Wow, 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 wow. Nata karon og Mount Malindang sa Kanaw-Kanaw. Ano? May arko nila. Unya sulod ta dito atong lantawon ug unsa na diha. Para malantaw na to ang Mount Malindang. Pagdula drag basketball. Pindalan kani diha padulong nag Bonifacio. Dire padunbik. Mana ta diha? Mana? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Mount Malindang. Lain lang kayo no, kay bergit-git no. Kasapa dito. Saka ta dire, saka ta kay Munay tower dire, munay tower. Kanaw Mount Malindang. Kami ra maglaglag dire kay wa kay taw. Ang motor ko ta dito bilin. Tara. Ngit-ngit lang siya, ngit-ngit kay Tagkum. Hapon na po, 4:00 na. Ito, habog po kayo. Kay bukid diya, ako kayo. Sa ubos na igagabas oh. Kita pa na ninyo. Sa suba. Nice ya, nice. Okay. Nindot siya, nindot. Dito sila may kay paluparag drone. Huwag naalay drone pohon, makapalit ag drone. Palupad ta permente. Iturtur lang muna ko dre, iturtur mo kay nata sa kwadron Mount Malindang tani. Dari ta kay pakita na to kay duha mo guni ka buntod god. Ini. Tapos napa isa dre. May mga balay oh. May mga balay da, balay. Okay kay lang kon dire ba kay mingaw kayo. Mingaw kay lang live dire. Ano? Mo na ni siya. Bukid. Mas nindot ni dire siya o gusto mo manhe dire mas nindot ni dire og buntag kay naipags. Tapos mga alas 10 sa buntag or udto. Nindot kay dire lang taon og kanang init ang panahon. Karon kay hapon na alas 4. Oh, ano na magani pagso. Alas 4 pagso. Kita. Pero bati ang kuan ba? Clouds natin, clouds. Pati og dili white siya ba. Nagpagso tumoy sa buntod. Kita ninyo na oh, pags na eh.
dili po siya og diri ka makita gyud nimo nga pags alas 4 sa hapon ay pags dili po siya ulan no. Nagana siya oh. Pags. Dayon dari ang uban magpa-picture dire kay samot nagnay pags dire. Lami kay dire siya. Ay dara suba. Ay suba dire. Dayon ana, mana siya ubos na dia, paubos pa Bonifacio. Tapos Tambulig. Palunay Tumulabi, Mahayag. Tapos Dumingag pa subida sa Josepina, Dunbik dire. Dunbik na dia. Kanaw-kanaw, Mount Malindang. Ay mga balay dia oh. Napoy mga balay dia. Nasa gilid sa suba. No? Siguro nindot kayo dire magkuan. Nindot kayo dire mag unsa ka no? Nindot pa ka dire magpuyo unsa ka ni? O gusto kag kalinaw, siguro nindot. Pero ang kuan ba, ang source of income murag dili ta sure kay murag magwalay mga tanom unsa ni? Walay wa tay makitang mais. Nay mga saging pero gamay ra. Nay mais dito. Man, niwang mo kayo. No, okay siya. Ikahoy dire. Ang ilang tower, muna ilang tower. Ini. Oh, kanina itong gisaka na to, nindot siya pag nakasababaw tapos nindot ang klima, init ang panahon ba. Oh, dito nagkuha na gani oh. Nag ano na, orange, ano na. Hapon naman. Alas 4:30. Mount Malindang, kanaw-kanaw. Okay, dahil karong taon pa uli na ko. Nagkuha kong video dire. Sa ubos na iga gabas. Oh, kung nadungog yun na. Ito sa highway na nanuroy ko ang isda. Kabati lang ani kay mura magngit-ngit juga akong paminaw eh. Nagagabas dito, pero hindi na makita sa ubos, suba. Naman gapoy balay no, bisag na di na mabot nagbaha na. Dili na lang. Di na mabot baha na. May mga balay ba dito ba? Ito. Nay mga kasili hiro diba? Man tong kuan, tinuod lang na imurag kuan re kanang harapita re katong naida kong tubig ba nasa buntod. Wala na di na tinuod. Lake. Oh? Di ud. Sa Dunbik ra na. Nga nasa tunga sa bukid, nasa tumoy. Nya, buyagunon na kuno kay na dia. No kay namang gito istorya nga naay lake diha pero magamping yung kay kagmanha daw kaniya dala ka gurim-hurim balik 20. Pag madto ilang yung pagbuyag mo. Pero kuan layo yura na murag baklayon na siya. Anong pirada na mga hiking. Orto ko, salamat ha. Mulabi? Oh. Pwede mo maagi diri oh. Ano bet? Da sa anunang sentro. Unya andalan dili. Tabugon. Tabugon, Libato. Libato? Oh, kaya raman na may ulan. Wala may ulan na. May palikuan na ron. Da sa may simbahan. Rapro na tanan, Libato. Dire, simento na palugdong dito. Dito na ang kuan. Oo. Tay no. Sige mag-explore mo ko di ako agi ron. Kinatutulay nga pangulo. Oh. Street na dia. Mutana lang ko kahit para mulabi ani. Dia may Mato mulabi dia mo gyan. taga dia may sa ubos. Anunang. Ug mato mulabi dia gid mo. Di ako moagi deh layo naman dito. Ay daga may mga gida, daga Kay katong gagiara ko dito tuluan dagko kay bato pod. Mas may padre siguro. Ano duol pag mulabi. Oh.
Ay kapag may bawaan mo, dire na ka diretso. ug manhi ko sunod diya na kumagi. Lagi. Oo. Oh. Okay. Sige sige diha ra ko. Kay mitras ay gayag pa. Unsa may ngalan imong paday? Ganang siya kuan, nauna kay signal. Napay kuan, gamay. Okay na kana mo na siya. Mo na siya. Mo na kung naong gahi kaya. I-message ra ka mag-reply ra ko basta na signal. Okay, salamat ha. Yan uli na ta kay mabtan tang gabi agi kung kuan. Di ako maagi sa Libato. Kay gisul anak sila nga pwede daw maagi di pa mulabi. Mutana lang ko diya gahay pa Libato kay diretsura daw na diya ang Libato. Andalan diretsura dito pa mulabi. Mato kog tambulig dito malayo daw ko pero diya na lang pero rough road daw. So na. Hinahina na ta, sibat na ta. Si Direta Kutob, mo ni Mount Malindang. Direta Kutob kay aron. Manguli na ta. Bye-bye na. Balik ra ta ripon. Bye-bye. GoPro stop recording.